hadlok. Muna to ang depensa, ang Ginoo mo imo defense na to bisan pa nga diin kita mabaksinan o madili man mo na magprito sa Ginoo kanunay nga diin na ang Ginoo mo giya na to. Mo bitaw na kung gusto mo salig sa Ginoo, ayaw mo pagbuhat sa inyong kagalingon kaya ang Ginoo mo atong pabuhaton. Muna na ang nagsalig, di ba? Kung nagsalig ka sa tao nga hawd na siya, imo ang piyalan na siya, ikaw nang bahala na kay nagsalig man ka, ayaw na pagbuot. Mo sad na sa Ginoo. Mo nang giingon kung musalig ta sa Ginoo, linat your own understanding. Nga naman, aron ka na mahimong mamaayo sa imo ang lawas. Mo na ayaw mong kadlog magkasakit ha. Kay dili tuyo ang Ginoo magkasakit ha. Kay di gusto gud ang Ginoo nga muani ka diri. Dili ta takos. Siguro kung nagkasakit ka, kay dili ka takos. Katong Domingo nga niani ka, di ka takos. Mo man giingon ni Apostol Pablo. Mo gani ang uban nangamatay daw kuno, ang uban nangaluya, ang uban nangasakit. O bitaw na nga, kinahanglan karon unang pangayon yun na to sa Ginoo mahimot ang takos kay wa gyud balatian kay di gusto ang Ginoo kay kini nga itong pagpangalagad sa Proverbs chapter 3 mo ni atong kaayuhan sa atong lawas kanang dili ta mo pauyon sa atong acknowledgement kanang pag-ila sa atong pagalingon siya ang atong i-acknowledge kung unsa ang iyang gusto sa ato mo na itong buhaton aron mamahimong naayo kay siya ra ang tagiya sa tanan siya ra makahimo sa tanan butang kung kaayuhan man ang imong gusto di gusto ang Ginoo magmasakiton ka mo anhi diri ang problema lang kay di ka takos katong anhi ka dinhi mo nang masakiton ka mo bitaw na gusto sa Ginoo mo anhi ta diri magmalipayon ganita dapat di ba kinahanglan mo anhi ta diri tanan daw kunong gilansam sa Ginoo kinahanglan daw manuol sa Ginoo with joy and gladness mo nang giingon ni David this is the day that the Lord has made we will rejoice and be glad in it. Karong adlaw kinahanglan malipay gyud ha. Sa tinuod lang ang giingon sa Bible kining adlaw ni iya hagyud ni. Ambot kumutuo mo. Mo na kumutuo ka nga kining adlaw iya ni ani mo dili. Sayo gyud mo kay iya hagyud ni. Mao nay gisugo. Magunsa man ang mga pulong nga gipangwali sa mga pastor. Magunsa man akong pulong nga akong iwali ninyo kung dili nato tumanong, di nato tuwa ning adlaw ni nga iya ni. Dapat ingon gani sa Roma ni Apostol Pablo sa 14 verse 5 and 6 kinahanglan makonvince ta ining adlaw ni nga lahi ni sa Lunes hangtod Sabado lahi ni kay gano man binuhat ni sa Ginoo makausap pa mo ni atong defense sa atong kinabuhi ang Ginoo magagiyan nato mo man ang gyapon kung moabot ang panahon manampit ta sa Ginoo mo bitan nang iyang gingon if you abide in me my words abide in you ye shall what you will it shall be done bisang saon nimo pag hangyo, di gina may tabo kung ang pulong wa magpabili nimo. Makun sa man imong pagkakristohanon, wag gyud kay nahibawan. Labi na kumuani ka dito sa simbahan. Unsa may mo nahibawan? Unsa may reason? Tinuon moabot yun ang reason. Ang reason mo nang meaning niyang reason, question. Kung mangutana ka, unsa may reason nganong niyang hima ko diri moabot ang panahon sa diya nga moabot ang determination. Reason and determination usara na. Ang determination pag abot sa panahon anong determination, may bawa nimo ang reason. Nganong nangalagad ka sa Ginoo, nganong nidot-dot ka sa Ginoo, nganong nagmatinudano ka sa Ginoo, aron ang Ginoo di ay mugahin ka nimo sa lugar kung asa kaniya, ibutang kay ang Ginoo, dunay plano di kalibutan. I-gather niya ang nasod, kay ngano man ibubo niya ang indignation, iyang kapungod diri sa kalibutan. Sabi niyo mo ang Ginoo napungod sa kalibutan at ang unang panahon katong gilunupan niya nga diin walo ray maluwas mo sa nang pagbalik sa Ginoo sama sa arka ni Noah gamay ra di nato malalis bisag daghan tang mga Kristiyano na kaila Ginoo basta ang pulo sa Ginoo nagingon siya ang pagbalik daw kuno ni Jesus sa anak mismo si Jesus Christ nagkingon ang pagbalik daw kuno sa anak nga siya daw kuno matod pa niya why na sayod bisan siya bisan pang manulunda ang amahan lang basta nagingon siya sama kuno sa adlaw sa panahon ni Noah. Unang giingon niya sa Matthew 24 verse 34 diha imo nang basahon na diha. Mo bitan nang magbantay ta kay ngano man. Wala gyud makabarog sa panahon sa pagbalik sa Ginoo. Karon haduol na ang adlaw sa Ginoo. The day of the Lord is at hand. Moabot gani na ang adlaw sa Ginoo. Manang giingon niya darkness na na, gloominess na na. Wala na nay gitawag kahayahan.
Kung dili, panimalos na sa Ginoo mo bitaw na samtang natay panahon. Mo nang ningon si Apostol Pablo ato ning lokaton. Kay musla na to ning Domingo, katunguna baliwala lang itong Domingo. Karon, last days naman ron, ayaw ninyo baliwala kung gusto gyud mo. Nga di ma-save. Luwason ta sa Ginoo kung kita aduna tay kahadlok. Kung wa tay kahadlok sa Ginoo, mo naging hindi gyud ka maningkamot sa kaluwasan. Mo bitan na mingon ko ninyo nga din. Bahala gamay ra ta basta makapadayon ta. Ako bisag magpabili ning tulo ka buok diri. Padayon ko hantod nga ang Ginoo mo stop ning ato ang pagwali. Mabot man gyud ang panahon kung dangon ta kay giprapisi na daan. Dili na taingon nga mangunda na tay katwa. Tanawa o hapit ta paunda nga atong gitan. Sadya nga nagsugod ang ato ang pandemic. Nahimutan na to ECQ. Nga di na ta pagawason. Musugot ba mo ana? Mo bitaw to akong gilakan sa Ginoo nga Lord, tagay lang may chance kung doon ako may chance. Mo bitaw na nga karon natin chance ato pangayoon pagyud sa Ginoo nga din kining chance nga gihatag sa Ginoo kaning short work ba? Ang Ginoo nagsit og short work, gitagaan ta og chance extension of mercy, a little revival mao na ni. Gi-revive ta kay ngano matumuna ang brag baliwala na nato pagkakristohanon. Baliwala na itong pulong sa Ginoo, muna na ay little revival, gi-revive ta niya. Kaya nga naman, giprapisi na niya nga gamaray maluwas because of the kingdom of God. Manang gingon, wala nila nakaplagahan. Muna nga pangitaon na ito ng kingdom, kay mauman niyang gingon. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kung makita nato ng kingdom, ato nang sudlon unsay iyang gingon sa kingdom, sultihan ta mo unsay iyang kingdom, kanang kingdom ni Jesus Christ i-continue to niyang kingdom nga gibuhat sa Ginoo kang David nga way nakadaog. Mao sa diyang pagabuhaton ron, mao to ang giprapisi ni propeta Daniel nga moabot ang kingdom nga mungbuntog ato ang ribulto ni Bukadnezar nga nakita niya nga siya ang ulo sa ribulto unya dunay sa kabato nga diin ni bangga atong ribulto sa tiil ug na bungkag to. Nya katong bato daw nga ni bangga nga nabungkag tong ribulto, nahimo tong dakong kingdom. Nahimo tong kingdom sa Ginoo. Mo na moabot ang panahon mahulog ng kingdom diri. Kanang mingon siya, thy will be done. Thy kingdom come, thy will be done. Moabot gyud na ang kingdom karon. Mao ni ang processing nga din pangitaon nato atong kingdom sa Ginoo. Mo nang kung bagat pa ba nga kita nang-apply ta ba sa Ginoo? Munang ningon si Solomon, apply your heart in the kanang instruction of God. Puro gingon ni Solomon, apply your heart. I-apply ginay mo kasing-kasing, pa-apply ba? Nga mo kasing-kasing makaabil anang kingdom nga gingon sa Ginoo. Unsa man ang kingdom sa Ginoo? Mo bitan inong daningon, muingon ko ninyo ang Bible, gamay ray maluwas. Sama daw kuno sa arka ni Noah, gamay ray naluwas. Kaya nga naman, baliwala nila. Mo bitaw ng amazing grace. Kaya nga naman, ang Ginoo naghatag pag-ilhanan nato, di ba? Di ba, pagka-amazing anang grasya sa Ginoo, nga naghatag siya, atong unang panahon, usa lang kabutang ang giingon niya, nga di lunupon niya ang kalibutan mo na inungdan, niingon siya kang Noah, kay walay laing righteous Noah, pagbuhat og arka. Ang mga tao na hibuong, kay siyempre, kay lagod nila si Noah, katong mga silingan nga doon nila, kay lagi, di ba? Naagali gisulti dito sa history, nga din si Santang nagbuhat si Noah, o arka, gisaway siya, nga naman. Kung magbaha, nga nung diha pamanggid nimo sa buong butang, nga di naman na maabtan. Dili naman na ingon nga mauna ang kuan na hitabo, sukat pato na. Parearo no, daghang mga disasters na gingon. Atong una, di man ni mahitabo ning linugan ni, grabe kayo. Atong una, dili ni mahitabo ni tsunami. Atong una, dili ni, kung ang giingon, makaingon siya, unusual gani. Dili, ingon talagsaon ba? Moto, ang arka ni Noah, dili to talagsaon. Ang lunog nga ipadala kay nga naman. Di pa prepare pa sa Ginoo dito mo sa bukid yun. Noah, dito sa buntod. Nga ang tao, di mo to, nga buntod, nagyo kayo. Muna inungdan ang tao, di mo to, mo na nga di sila mo to, kay wak mo pinagpatuto at unang panahon, ang giingon lang nga din, yang giinan sinuwa nga lulupo na po ng kalibutan tungod sa ilang pagkadutan, pagbuhat og arka. Nganong gipabuhat man siya arka? Aron kung dunay muto o manulod. Mo bitan na inungdan nga diin sila
wala ka sulod kay nga naman wa man nila tuhoy. Mo tong walo ra ang maluwas, mao po nagingon ni Jesus Christ sa iyang pagbalik wa nasayod, pero nag-ingon siya sama sa panahon ni Noah nga gamay ray naluwas, unsay hinungdan gamay ray nakasulod, walo lang kalag nga nakasulod atong arka, tungod kay nga naman wa nila lang tawa ang pagbuhat o nga diin ang Ginoo nagatag long sapiring ato, long sapiring to siya. Wa bitaw na ninitag na ang iyahang plano sa tao, sa tinuod lang kamo sultihan ta mo. Dili ingon ako ang magwawalin-walin ang sa pulong sa Ginoo aron malipay mo. Kundili ang pulong sa Ginoo is a judgment. Wala akong giwali ninyo kay ang Ginoo maghukom sa tao nga dili maning kamot. Kaya nga naman, ang Ginoo do na may plano sa kalibutan. Ganit karon matapos ang kalibutan, ang uban di mo tuo. Wabita na ako, mangisog kong sulti ninyo. Mo nang kaluin inyong kalag. Luoy kayo atong kalag. Abino ang buhat sa atong lawas, sala sa kalag nato. Luoy kayo ang ato ang kalag. Tungod sa binuhatan sa atong lawas, okay lang ni lawas kay mubalik man ni sabo. Ang kalag mo man ay gipaantos, pantuson dito sa impierno. Unya maya nagmingon ka dili ikaw, karon dili ikaw imuha man tong kalag. Mabitan ang gipabati yun sa Ginoo sa imuha sa atua. Kung ikaw mubatig kahadlok, kanang imuhang pagbati karon kalag na. Ang lawas nimo abog lang na. Nya kanang abog nimo mo nang kay naama sa kalibutan, gusto nagmanga kalibutan ng butang. Mabitan ang Ginoo adunay amazing niya grace, pero extension of grace na. Mo nang hinungdan nga si Jesus Christ gipaani dinhi nga nagdalag og good news gospel. Nga diin kinahanglan manulod ta. Kay si Jesus Christ muhari gyud dinhi mismo siya manaog uban ang mga manulunday ni tuig sa last trumpet manaog gyud sa diri, pero dili sa Pilipinas ha. Nabasara ko na dito sa Mount of Olive. Ingon pa diya dito sa Revelation kay kanang Mount of Olive naa diya ang Jerusalem, the capital city of Israel, o nya kanang Jerusalem, capital city of Israel, ilisa na. Kay naay manaog ingon sa Revelation, the new Jerusalem. Unya kita ko no, ingon ni Moses na naata sa Jerusalem, which is from heaven. Ingon pa sa Hebrews chapter 22, 12 mo na yung gingon. Nga dita angay mabalaka kay naata sa Jerusalem, giandaman ta ba kay ang Ginoo mo adorno sa tuwa kay siya matong bana, ligaluhan ta og balay nga mao nang Jerusalem. Nga munaog diri unya mo puyo ta diri sulod sa usa ka libo ka tuig maghari gyud siya kay plano man lang siya maghari gyud si Kristo. Kay ang ato ang Ginoo nga si Kristo mao man atong hari diri. Kanusa man rin ang mga tabo nga maghari si Kristo. Si Kristo naghari diri wa siya kahari. Giina siya ikaw makang hari sa udiyo nga nung namatay mo siya nga gilansang mo siya. Libalik siya dito kay dili pa time pero do na siya plano maghari siya diri. Mo nang gisulti niya dito sa kang propeta Daniel. Mo na iyang gingon dinhi ha. May tungod sa kingdom. Nga naman kining kingdom nga iyang giingon good news. Kay mao ni atong kaluwasan. Matthew chapter 7 verse 13. Enter ye in the matod pa na enter at that straight gate, for wide is the gate and broad is the way that leadeth to destruction, and many there be which go in thereat. Naay mangagi gyud ya daghan gyud mini. Mo na hinungdan ningon si Jesus Christ, enter in that unsa mga nga straight gate kanang tulid ba kanang straight dili nang straight nga kalye straight ba tulid jud ba gate ba nga ang gate po dito sa unahan straight enter daw kuno, for wide is the gate mo na yang gingon and broad is the way that leadeth into destruction. Wana kanang daghan nang agi dito, daghang gyud mangagi diya sa dalan padung sa kalaglagan. Mo nang giingon niya. Matod pa niya dinhi unya daghang mangagi ni. Sa verse 14, because unsa may hinungdan nga mangagi sila, straight is the gate, straight man gud ang gate pod. Tulid man pod ang dalan ngadto sa destruction. Wana daghang nangagi. Tulid man gud kaayo pod. Unya ang giingon niyang enter ye in the straight gate. Straight nga dalan nga but pasabot pud sa Ginoo kanang tuig nga tarong ba nga dalan nga niingon si Jesus Christ, I am the way, kanang straight way ba of God, kanang pamaagi sa Ginoo nga dili daw ka muliko sa wala di ka mutuo sa to.
sa tuo, ingon pa tungo ng panahon si Joshua. Sa diya nga naglakaw siya, giinan siya ni Moses. Joshua ayaw gyud pag sibat sa balaod sa Ginoo ni musimang ka sa tuo, ni musimang ka sa wala. Straight yun. Kung usay gisugo sa Ginoo, straight yun. Mo tinungdan ningon siya di, ang dalan sa Ginoo straight yun. Nya ang dalan po sa kalibutan straight man pod. Mo na hinungdan daghan nangagi. Ang pagka-straight sa dalan sa Ginoo mao lang ni. Because straight is the gate, tungod kay straight man ang gate dito sa kalibutan, and narrow is the way. Kanang gamay ang narrow ba? Narrow gamay. Kanang kita mo mga dalan nga narrow at kung magbukid puro narrow ang mga dalan diya di pagyan og gitawag og kanang track di ba agyan okay lang siguro ng balsa pero naay gitawag og kanang mga kabaw di kaagay kay tao lang mo na gitawag narrow. Narrow is the way which leadeth into life, and few there be that find it. Gamay ray nakatultol ana. Si Jesus Christ mismo nag-ingon. Gamay ra nakatultol ni anang dala mo nang pangitaon nato ng dalana. Mo bitaw na pumingon ninyo kini ato ang pagpangalagad sa Ginoo, maglisod jud mo kay ngano man sakit man, di ba? Sakit kaya ang gisulti nako, labi na nga akong gisulti ninyo ayaw na mo pag-celebrate sa inyong birthday. Sakit ba na, di ba? Maandan yun nato na tagakalibutan ko ta. Kaya ang gusto sa Ginoo pagawason lagi ta sa kalibutan. Ang mga taong walay kahayag kay wala man sulti sa pulong sa Ginoo, mo nang nasa kangit-ngit. Unya kung ikaw mo to, dalo ka sa Ginoo sa kahayag kay si Jesus Christ mo ang kahayag. Usa man yang giingon nga kahayag. Deny yourself. Dili man ta kaduol sa Ginoo kung dili ta ka-deny kana tanang gusto nato. Sa may gusto nato, dagay gusto nato. Ingon pa niya daan, kabaw ang Ginoo sa tong gusto. Sa Matthew chapter 3, siya yung gingon, kung na nagbasa niya, ang tumuya na, ingon pa niya, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Ang 33, ang 34 na, abi mo. Sufficient for the day is, let not your, do not be troubled in your, kanang, gikinahanglan gani. Ayaw mo ka balaka ninyong gikinahanglan, himuanan ka na ninyong gikinahanglan, mo'y mabalaka ninyo. Pasabot ba mo anak kanang Matthew chapter 6 verse 34? Kay nga naman, pag unahon gani daw ang gingharian sa langit, ang tanang butang ihatag nimo. Unya ang problema, ayaw problema, kaya ang problema mo na maproblema nimo. Mo na gingon matrouble, lit troubles you. Mo na gingon dito sa Matthew, basahin ko na ko sabto na nimo sa Matthew chapter 6 verse 34. Mo na yang gingon enter in the way that leadeth into life. And few there be that find it. Gamay ra gyud nakatultol ni magbantay kita. Dili ta ingon kay Kristohano na ta iya na ta sa Ginoo, nagdayeg ta iya sa Ginoo. Ang problema lang di ganito kabaw mo day kabaw ba mo mudayeg sa Ginoo? Unsaon nimo pagdayeg? Ingon ang Ginoo, ingon pa ni David, praise His name. Kabaw mo sa name sa Ginoo. Dili man si Jesus Christ. Ang gisulti sa Bible kay ang giwali man gud sa mga pastor si Jesus Christ. Although si Jesus Christ, the beginning, kung sa may sinugdanan ni Jesus Christ, pulong, di ba? Manang gingon sa John chapter 1, verse 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kaning pulong, kining Bible, Ginoo ni. Muna sa batanon pa ko sa tinuod lang, ulit ako pa ko, magdalag yung Bible, bisa nasa atong New Testament. Ibutang yun ako na diri. Way bali na makalimtan akong pitaka kay wa man ko'y kwarta tunguna batanon pa ko. Atik-atik lang ang pitaka sa mga ulitaw tumunang panahon. Aron ingno na ikwarta pero wa ay. Pero ang Bible di gyud mawala na ako bisag musulod ko sa sinihan, sa mga inuman, sa anak ko. Kay nga naman nakaila naman ko sa Ginoo, amat nga nung nato akong pagbati. Kay nga naman nabasahan man gud nako mismo, nabasahan ako dili na dunggan ako. Sa batanon pa ko, Ginoo man dinhi. So, nagsalig ko, isagwa ko ng alagad, nagsalig ko sa Bible at unang panahon. Kung inungdan nga gipadaygan ko niya, nga ang pulong, mao na si Kristo. And the Word, mo nang gingon chapter 1 verse 14. Kung sa may yang gingon dito sa John, ingon mismo si Jesus Christ. And the Word become flesh. Kinsa man kung flesh? Si Jesus Christ. So therefore, si Jesus Christ is the Word. Unya, kinsa matong daygon ang pulong.
Nganong daygo nato niya tungod sa pulong nga iyang gisulti nato. Usa may iyang gisulti nato nga pulong be. Labi na karon moabot ang mga kalisdanan, kapaitan. Dalaygon siya kay ngano man gipadaygan ta kung asa ta moadto. Karon kung moabot ning gubot karon kung moabot ning great tribulation, nagtuo siguro mo nga din ang great tribulation dili maabot. Bakat ang pulong sa Ginoo. Matod pa niya, ingon pa niya dito, heaven and earth shall pass away, but my word shall tanang stand, shall never pass away. Kung ang pulong na isulat niya, dili gyud na pwede nga dili na mapass away, may tabo gyud na, mo na atong bantayanan. Mo ni atong bantayanan karon nga kita nangalagad hapit na mobalik ang Ginoo. Mo na nga musulod gyud ta kay nga naman gamay ra nakatultol ini mo bitaw hinungdan nga kining gate that leadeth into life is narrow ni and few there find it. Di ginato na malalis. Mo na maningkamot mo na si Apostol Pablo nga sa Colossians, strive your own salvation. Dili na ingon nga abi kay giwalian ka na save na ka, no. Strive your own salvation. Kaya naghintay trials. Muso daw ta sa kingdom ingon Apostol Pablo, there are so many troubles. Doon ay gubot pag yun kung enter ta. Mo bita na sa Lucas chapter 13 verse 24 ingon pa ni Jesus Christ, strive to enter in that the straight gate, for many I say unto you will seek to enter in and shall not be able. Tanawa, anong di man makaibol? Disable siguro. Kung matawag disable kay di man makaibol, ang mga disable di na makahimo. Waton ba ninyo mga disable mo? Okay lang tag ba disable ta diskalibutan basta makasuod lang ta sa langit, di ba? Mo nang giingon dito sa Bible lang. Naningon ni Jesus Christ, ayaw gini kalimtan ninyo. Mas maayo pang pungkol nga musod sa langit kaysa dato. Mas maayo pang nakay-diferensya, mas maayo pa nang isa rin mata nimo kung kanang imo ang duha ka mata makasasala man lang. Anong duha ka kamot nimo, mas maayo usaray mong kamot. Mo ni giingon ni Jesus. Bahala nagdili ka gwapo. Dili ka sa mag-artista. Basta makasuod lang ka sa langit, di ba? Balag na kay unsay imong depekto ba? Basta makasuod lang gyud ka sa langit. Napakay depekto di pagid mao ang imong pagsulod sa langit. O kay ngano man naro gyud naglugos naman ganing disable pangalagad sa Ginoo. Abi no kita ko mga masakiton nga mga pastor. Kay mong ko gani kung saan ka na niya pagpadayag nga din ang Ginoo great physician niya sometimes sila wa maayo. Kanang bot pasabot ka ng balatian nga dili nakakaadto sa balay sa Ginoo. Abi mo number 1. Kung malipay siya, mo na itong kusog, mo bita ng mga ayot ang kusog, muingon na nga siya itong kusog, niya dita mga ayot kusog. Nga nung muanita din kinanglan may mutang takos, sa pagi, nga atong higugmaw ng Ginoo sa tibuok na itong kusog, niya kung muanita din, watay kusog, higugma ka na itong Ginoo, mo bita na ayaw mo pagpasagad o panarbaho dito, ayaw mo pagago-hago, kung wala na may bili na, ano pag-abot niyo mo diri, kusgan ka pa. Nahago na ka dito, naluya ka, abi mo, kanunay sa ko magampo ka ng magtrabaho ko. Ang akong pray sa Ginoo, Lord, kung nahago man lang ko dito, ayaw na lang ko patrabaho Wala nga din, nga, bantayan yun ako, nga di ko mahago sa gawas, araw pag-abot sa Domingo, baskog pa ko. Kaya nga naman, ang tuyog yun sa Ginoo, higugmao na to siya, tas sa tibok na itong kusog. O bitaw na po, gani atong una-una, higugmao na itong Ginoo sa tibok ng una-una. Ayaw mo palabi una-una sa kalibutan, kaya makalimot mo sa Ginoo, nga naay adlaw sa Ginoo, nga diyang ipadayag na to. Kaya kining adlawan ni mo ni ato ang the house of refuge. Dili ta manago kung naa daw trouble, ingon pa ni Isaiah. O bitaw ng wanita dinhi. Kanang giingon ni David usa ka butang nga mao gina ang giingon ni David sa mga tao sa iya sa Ginoo. Psalms 91 ato nang balikon basig di mo mutuan ng 91. Mao ni akong i-challenge ninyo o ihagit ninyo sa Psalms 91. Ka-memorize ba mo ang 91? Kaya kundi na ninyo mabuhat kanang 91, awa lang gyapon tay mahimo. Ang Ginoo dili kauban nato. Ingon pa niya sa 91. He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Sa to, I will say to the Lord, ingon pa ni David, He is my refuge and my fortress, a fortress. My God, in Him will I trust. Verse 3,
Surely he shall deliver thee from the snare of the fowler and from the noisome pestilence. Kita na nata sa pestilence ron. Kaning noisome, grabe ha. Di pa man ni grabe ning say tawagin ning pandemic, kining virus. Pwede pa man ni tambalan og aslom. Inom lang kung mga aslom nga kuan matupag nila. Dili man ni kay noisome. Kanang noisome na gani dunay kapungot sa Ginoo gingon sa Revelation nag-andam ang Ginoo og noisome pestilence. Kanang noisome pestilence mo nang number 1 una niyang kapungot, ibubo niya sa mga tao diri sa kalibutan mo na iyang indignation nga ang pestilence nga noisome nga walay pagkaayo mo nang matud pa sa Binisaya, grabe kayo gyud pag-interpret sa Binisaya. Sakit nga kabaho. Pero dito sa English is noisome. Grabe. Mo nang giingon ni David, kung ikaw naa sa secret place of God, mo niya ang balay sa Ginoo, secret nang ni. Kanang church, secret gud na. Under the shadow of the Almighty. Ang problema na kung nanghambog ta, dili na to gitago ang kuwan sa Ginoo. Mo bitaw na akong ingon ninyo. Ambot kung di mo kasabot ana, ang mga simbahan dili na ingon iya sa Ginoo tanan. Mo bitaw nang mutungha gyud ang mga meaning nga propeta, ma-deceive yun ang daghang. Nga naman, dituyo na sa Ginoo, kay ingon manggod niya, few there find it. Kay kung giingon pa sa Ginoo nga kanandag kung siya pa, mga daghang mga tao nandoon, bisag magkalinlain na ang mga pamagi na to kay desolation na mangyud ta nagtibulaag mo ta sa dalan sa Ginoo. Mo na inungdan niyo siya, gamay ray nakatultol. Kanang iyang dalan nga iyang giingon kanang naro ba kanang lisod, siguro ako moingon gyud ko nimo tama ra gyud ning hawa ni na repair. Namay og natay kauban ni Hawa diri siguro ang iyang nakitaan. Mo ba ni balay sa Ginoo? Guba man. Picturein ninyo palibot ni. Mo bitaw nang wa na i-repair sa Ginoo aron mapadayag nako kaninyo ang pulong sa Ginoo nga ang balay sa Ginoo dili binuhat og tao. Kung gwapo ning balayan ni, kung gwapo ning simbahan ni, manhigid mo, proud gid mo kay gwapo mong simbahan at tuko dito. Di ko mato niyo kung gwapo ninyo so, mas gwapo ako, daghan ako grato kita og nang hambog at unang mga tuig gani nga wa pay pandemya, abi nimo mga pastor kung iso nakaatubang. Gipansulti nila ang kantidad sa ilang simbahan. 43 million, na ay 5 million, na ay puro million ang gibuhat nila. Tanaw nila mga salog nga gwapo kayo nagay simbahan bago pa lang gani nga sugod ang pandemya gi ilang nagtukod sila simbahan wa pa nila simbahan kay ngano man kato mong brad man good mo to ilang gisaligan nga mo trabaho atong kisami pagwapuhon lagi nila nya kay nagmasakiton man to ato namatay no gi-introduce ko nila nga ako daw pa trabaho nito kay kauban ako giinan tong pastor di nagugong trabaho pastor nya mo tong sige sila gamyo bisan pag papakyaw niya bisan kung dili mo lagi yung trabaho pastor nya kato ako kauban nga brad kay imalat yo mo to gusto niya nga ako na lang akong gi-offeran sila sige pastor estimiton ko na lang na inyo ha kisami kay nga naman nila pag kisamihan daw gwapo kayo ambot ug nasimbahan ba na nila naron mo nang gingon daghan mga pamaagi nga wa sila kahibalo na ilang gibuhat ang simbahan nga ang Ginoo nagingon ang Ginoo wala nagapuyo sa balay nga binuhat ug kamot. Mo na nga ako moingon ninyo ang Ginoo nagpuyo ni atong pulong lang ato ang gitamod. Mo nang ni anita dinhi naggather ta because of the name of the Lord siya nagpatiliwala nato. Mo na iyang gingon dito sa Matthew 2 or 3 gather together in my name, I am in the midst of them. Kanang in my name, yung ka na may name po sa Ginoo, sa name na sa Ginoo. Nga ang Ginoo, muna kong gingon, ang gipili sa Ginoo, abi ni mo every Sunday, diya sa panahon ni David, ningon si David, every Sunday, Sunday lang kay Sunday mata Kristiyano. Ang mga Hudiyo, muna kong gingon, Sabat na sila, ang mga Islam, Bernis na siya, kita, Sunday ta. Ang gingon ni David, every Sunday manaog na siya dinhi. Mag-view na siya sa earth kung ang mga tao nangita ba gyud niya. Kay ngano man ningon ang Ginoo, giprapisi na daan bisan si Pablo nagingon nga ang Ginoo daw kuno walay usa nangita sa Ginoo, walay usa nakasabot.
Sa diya nga kung basaon nato na atong ingnon Ginoo nakasabot mi unsa may but pasabot nimo nga diin ikaw manaog dili sa balay nga binuhat og tao kun dili sa binuhat nimo mo bitaw hinungdan nga kita gitukuran ta og simbahan ni Jesus Christ. Mo nagiingon nga kang Pedro nga this Peter, I will build my church upon this rock. Mo na nga ikaw tukuran jud ka sa Ginoo. Tukuron ka kay ikaw ang balay sa Ginoo, ikaw ang templo sa Ginoo, ikaw ang puy-anan sa Ginoo. Mo bitaw nang ningon ang Pedro sa 1 Peter man siguro to, build up a spiritual house acceptable unto God kanang ato ning tukuro ni ato ang balay nga mahimog yun ning spiritual house nga ang pulong sa Ginoo musulod kanunay nato. Aron kita binimo kay kana manggong pulong mo na atong process. Mo bitaw na nga karon panahon na rin na ako isulti ninyo ang atong gipaabot diri pangalagad sultihan tagyud mo nagpaabot ta sa silyo sa Ginoo. Kung doon ay marka rin sa kalibutan nga pinaagi sa 666, aduna po silyo sa Ginoo aron kung maabot ng 666, dili siya kamarka nato kay naa natay marka. Mo bitaw na akong gingon nyo padayon yung pangalagad sa Ginoo kay kining hitabo nga diin giprapisi sa Ginoo great tribulation mo ning ikatulo nga diin giingon niya sa mga tao sa Ginoo. Kita tao naman to sa Ginoo. O na may gipili ang Ginoo Hudiyo ug mga Gentiles. Atong unang panahon ang tao sa Ginoo naabot sa Egypt. Nakabaton sila cruel bondage. Mo bitaw to si Moses gamit sa Ginoo aron makagawa sila anang cruel bondage. Hantod nawala si Moses, hantod wa na sila nituo sa Ginoo, nahiadto siya sa captivity sa kang Nebuchadnezzar 70 years. 143 years dito naganto sila dito sa Ehipto. Gipagawa sila ni Moses hantod ni abot ang panahon nga balik sila dito sa Babylonia kay wa man gud sila